Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daon ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Sa laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Takdo ang nabasa ni Serafim sa maong libro nga iyan ang nasunog sa nanghitabo sa palibot. Nangandam si Serafim aron buhaton ng sugo ni Herodes. Bugos na ang iyang laraw nga dili lang kay dakpon ang magbubunyag. Iya pagyud kining patsyon. Pakyas si Beelzebub sa iyang pagtintal sa manluluwas ug puno sa kapungot nga mibiya ni Serafim. Patsyon unta ni Serafim ang magbubunyag apan mitungha si Mikaelo. Nasabtan ni Serafim nga gilamat siya sa iyang pananaw. Apan miabot gyud ang adlaw. Si Serafim mo'y milunggo sa liog sa magbubunyag. Hup! Kamahalang Beelzebub, kamahalang Satanas, kamahalang Lucifer, daing magtotoo sa langit ang gipatay ko na ning higayuna. Patay na si Juan magbubunyag! Patay na si Juan magbubunyag! Apan dili ang inyong kabubuton mo'y natumad, Serafim. Kabubuton sa matuod nga labawng makagagahog. Aron matuman ang laing nasulat sa unang kasaysayan. Ngay mo nang gibasa. Mikaelo! Dili kagayod makalimot na ako, Serafim. Og dili mo ginako'y kalimtan.
Naara ko sa imong hunahuna. Ilabi na ang labawang magbubuhat. Wa ako'y kamatayon, Mikailo. Usa ako ka immortal. Magpabili na kong buhi bisan pila pa ka milyon kakatuigan ang mulabay sa kalibutan. Mahimayao na ang magbubunya. Pakita na ko, Mikailo! Pakita ka na ko! Alaurong Komandante Serafin. Dadari ang pinggan. Kuha ang oo sa magbabunyag. Ibutang sa pinggan aron ihatod mo kang Herodes. Kinsay mo kikasulti din Talahurong. Buhatan akong gisugo aron bili ko ikaw isunod paglunggo sa ulyo. Oo, Talahurong Komandante Serafin. Dudag ni siya kikasulti apan. Wa may laing tao din Mato pa si kong nadunggan. Ang ginaghanon sa mga katawhan din sa bukiran sa Bitsayda. 5,000 ka mga katawhan, Serafin. Nagkakaon ang tanan o nangabusog sa 5 lang ka isda o 2 ka pan. Pre, daing paukyab aron mugdaghan ang panon sa mailada ng tawhana. Gusto kong makigatubang kaniya. Daghan akong ipangutana. Daghan akong igsusulti. Nangandoy ako nga makatamparos o makasupmag sa iyong panagway. Nangandoy ako nga maludan ko ang iyong panagway. Ha! Ha! Sundon na sa Serafin! May tuyo ka, Ulipon? Aduna, Talahurong, Komandante General. Una ko rin mo, Lucero. Padayon na, Serafin. O sa imong tuyo, Ulipon? Adunay nagpaabot kanimo sa dakong hawanan. Mga inila o gamiling mga Hudiyo sa Jerusalem. Padayon na niyong pagbansay-bansay din eh. Gitawag pa ako ni Lucirom. Lingkod, Serafin. Ilahos ko na lang kining isulti ko nimo, Serafin. Usa kini ka maanindot kayong kagayunan. Pagbuot kini ni kamahalang Beelzebub. Tungod kay paspas ang mga kalihukan karon sa gitawag og manluluwas. Gani daghanang nito o saya mga buhat nga gikan gid siya sa langit ug mao'y gipanagna nga siya mo'y katumanan sa mga panagna sa unang libro. Aron masuwat na usab ay kaduhang libro. Alang ka na itong duha din ni kina estranyong istorya.
Gihimo kitang immortal aron hangtod ning panahon na niya gihapon kita. Nga mao'y kanunay muhimo ug pagsanta aron dili matuman ang nasuwat sa unang basahon. Tungod sa mga sunod-sunod nga mga buhat na nagtawag og manluwas. Tungod sa mga talagsaong musulti niya nagtawag og manluluwas. Tungod sa mga gituhuan karon sa mga katawhan nga nagbuhat o mga milagro ka nagtawag og manluluwas. Di lang kay magkadagkuan sa Hudiyo ug ang Imperyong Romanhon ang nahimutang sa kakuyaw. Kita usab si Serafim namutang sa kakuyaw. Gawas nga nagtudlo o mga talagsaon kunong pagtulunan ka ng tawhana. Nag-ayo usab siya sa mga masakton ug sa mga giyawaan. Ang ato na mga kauban sa kangit-ngit na milayas gikan sa mga lawas sa tao tungod aning manluluwas. Daghan ug daghan na kaayo mga hitabo nga mga binuhatan aning tawhana. Ug kuyaw nga matityaob ang mga hamiling Hudiyos ug ang kamanduan sa Imperyong Romanhon tungod aning Unsay manluluwas. tuyo sa mga hamiling Hudiyos? Kita mo ay gisangunan sa pagdakop unya sa gitawag na manluluwas. Kita mo ay mudakop na niya ng Jesus sa Nazaret. Kano sa Lucero? Magaganda sa inila og tinahod ng mga Hudiyos. Nagpigom pa sila daghang mga butang na mo'y gamiton unya batok sa gitawag og manluluwas. Dugay na kaya na ko kanang pagipanganday, Lucero. Ikaatubang ko naging-unya ka ng tawhana na nagpatuo nga pinadagi kan sa langit. Nagsikad-sikad sa kahinam ang galamhan ni Serafim tungod sa iyang nabati gikan kang Lucerum. Gustong sukdo ni Serafim kung unsa katinuod ang gitawag nga manluluwas. Ug milabay ang daghang mga adlaw. Komandante Serafim, Ulipon, nagpaabot ni mo si talahurong Komandante General Lucero sa dakong hawanan. Ignacia, musunod lang ko nimo. May giandam pa ko. Matuman, talahuron. Serafim, manglakaw na mo. May nagpaabot na mo sa gawas. Dili ka mo kuyog. Barato ko nimo ka ng manluluwas kay nasabot kung mas grabe kayo ang gibati mong kapungot sa maong tao. Gawas pa usab, Komandante General kining imong gikasulti. Di ka nila may gusto makikita nimo. Usa siya sa matawag nato nga kauban tungod sa iyang pagka-traidor. Kinsa? Usa sa mga disipulos niya na manluluwas, si Judas. Nalarong, Komandante. Mahukid din siya, si Judas.
ako, traidor. Ayaw paglingiw. Tutok na ko. Kanang. Ingon niya na. Ipaduulong imong dahunggan sa kumpaba. Salbahis ka di ay kay traidor ka man. Imo da ang gibaligi ang manluluwas. Apan mas salbahis pa ko sa tanang salbahis kalibutan. Mas traidor pa ko sa tanang mga traidor sa tibuok kalibutan. Gusto ng luparon ni Serafim ang dapit nga mo'y nahimutangan sa manluluwas. Nagkayo ang mga mata ni Serafim. Nagdipal ang iyang kuhan sa kahinam. Nagguda ang traidor. Gibutang niya sa sigurado. Kung kinsa iyang haggan, mo'y atong dakpon. Tana. Nang yan mga sumusunod para hurong Serafim. Mahal nga kamahalang beer si ba? Ano arahang manluluwas? Midool na si Yuda sa tao nga nasarit nun. Dali ka mo! Matay. Nagatubangay na silang duha. Kiyag ka na sa traidor ang nasarit nun. Mauna ka na siya si Jesus, ang nasarit. Ako ka! Ako ka! Ako ka! Ako ka! Ang akong daungan. Buhi ka na, Pia. Ang mabuhi sa hinagiba, mamatay sa hinagiba. Nakakita ka ba? Nanaga ng imong mga inilad. Nanaga ng imong mga inilad. Tagpo! Ako! Ilan ka man lagi og sakit kung dapatan ka na. Ikan ka man ka sa langit, ha? Lakaw! Lakaw! Hitan ko ng imong liog manluluwas. Ako ni mura kag baboy. Uyon ko ikaw. Pahingon dito. Dali! Dali! Gidaan nila ni Serafim ang dinakpan ngadto ni Poncio. Unya, gipadaan na sab ni Poncio ngadto ni Herodes. Apan mibalibad si Herodes sa paghusay. Kaya lang niya, way hinungdan ang dinakpan og usa ka buang. Dadun ko ikaw og balik sa gobernador general. O gibalik na usab og daan ni Serafim ang dinakpan ngadto sa gobernador general. Human sa way klaro nga husay ug bisan ng hunaw ang gobernador general. Gihukman ang maong tao nga ilansang sa krus. Sa
ipailansang sa krus ang maong tao, kastiguon una kini. Ug naglaway og maayo si Serafim, tungod kay siya ang unang mukastigo sa gitawag ug manluluwas. Nangandoy ko nga ikatubang kong yun ikaw. Nangandoy ko nga dapatan kong yun ikaw. Nangandoy ko nga ludan ko ang imong panagway. Pwe! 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 Tunuloy ako ninyo og latigong may mga sima sa tumoy. Itunuloy niyo pagdali! Niya, talaon. Misayaw ang akong kasing-kasing sa kalipay. Lakip ang akong kamahalan nga nagsudong karon. Nagsayaw-sayaw sa kay muotog kalipay. Maglipay ang among gingharian. Kung tinuod kang anak sa Diyos, pakita ang milagro. Pakita ang milagro! Kisi-kisi sa kalipay si Serafim, samtang milatigo sa manluluwas. Nagpaninggit sa kalipay si Serafim tungod sa mga dugo nga miagas sa gitawag ug manluluwas. Asa pa man padung ang kinabuhi ni Serafim, may kinutuban pagka ang iyang pagka-immortal. Unsay ganti nga mapaabot ni Serafim. Mga igsoon, sundan lang gud ninyo palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.